So hi guys, time check 2:36 na sa hapon. So nag-uwana dire. Ya karon ako nagsilong dire sa plywood. So kaya nga mo amang ikoy giguba so ipakita na ko ninyo. So man ilabag ko gifilter no o panahuman. So dire na kapitado. Kabo ka sa likod ko CR. So gawan bukod. So nakaabot may nga mahuman ng gihimon nila bag-o nga balay-balay na kay may go mo to sa pag-build sa balay dito gyud. So ari sa may mistake nila gihimon kana wa pa naman kaya kinaabot na mi sa uwan. So aabot sa lang. So mo-update lang ko ninyo niya guys kung mahuman na kung maulang na ba din uwan. Bye bye. Hi guys, good morning guys. Update lang muna ako nga so napagyapon ta dire no. So nga tong oras is 5:40 na sa buntag. So natulog pang uban. Maupay kong mata na ko. So kini akong gitungtungan mo ni amo ang gikatulga no atong unang mga adlaw. So gahapon giguba na ni kay para matarong nga himo no ang kining bag-o nga balay. So kanay niya nakita nga gamay nga murag bang house no. So mao na mong gikatulgan karon. So upat may kabog natulog dira sa sulod. So sayo ko ng mata kay nag-charge pa ko. Kay ang outlet na bilhin ra dire oh. So paabot ra ta. So taas-taas na ang natrabaho ani nga balay na. So ako lang ipakita ninyo kung unsa ko buhaton karon nga mga buntagan. So manay porma sa among gikatulgan atong una no. So karon anawon na namidira ni balhin nami. Kagabi sa among pagkatug nga perti ka uwan. So tugnaw kayo. So among kuano CR naman. So na sila yung mga utanon dara nga batong. Update na lang ko ninyo unya kung unsay mabuhat na to karon. Bye bye.